Naman i-regulate unta ang extraction sa groundwater aron nga dili ba mahurot nya magsige ang nature magsige man nagtubod, magsige man na og replenish sa atong groundwater, pero di mo kaliton kay kung ma-over extracted sa atong groundwater di makaato ang normal nga sources sama sa uwan. Ana di may tabo salt water intrusion. Igsoon na dagat di na ra ba nabubiya. Mura nag toothpaste ba na di na mo masunog balik botilya. Inigawas na niya. So mo ni, usa ni sa mga aspeto lang sa ngano nga hangtod karon way ideya ang Subo, pila na nahibilin in town sa atong tubig diya sa ilawom sa yuta. Daghang salamat sa incompetence, sa negligence, criminal negligence I should say, sa National Water Resources Board o sa atong nagkalilain nga mga ahensya sa gobyerno apil na sa atong kaugalingong water district.